mayungod ko mga kabelingon. Ano kayo number, ma'am? Okay. Very, very hot mga kaibigan. Oh, look. So hot. This is my area of responsibility. Karting inita kay mga kapilingon. Tingnan mga tire ko. Look. Love it. Oh, so tingnan mo guys. Yan ang mga nakapark. Nasa loob yan. Ayun. Hanggang doon yan guys. Oh. Tingnan natin dito guys ha. Silipin natin sa loob. Di ba marami? Maraming tao dito sa loob, no? Ayun. Ayan, no? Look. Yan ang tao din sa loob. Oh, see? Hallelujah. Punong-puno. Yeah, nasa labas ako. So, okay kayo guys. Sobrang init. Alin, Nay? Saan na, senyor? Oh. Okay, sunod na to. Sunod na kay bugnawan ka. Kay init kayo dito sa gawas. Oh. Oh, get inside to cold water. Ow, cold water. So yun guys, no. Grabe guys, yun naman yung pisto ko guys. Grabe yung init guys. Nasalamin ako guys. Kasi oh. Grabe talaga. Diba yung init guys. Umuwi na sila ba? Tapos na yung iba eh. Then dito, dyan ako kumakain guys. So yun dyan lang, kainan yan guys. Oh look, sobrang init. Grabe. Yun guys oh. My god, dito ako. Tingnan mo yung gusto ko. Yan. Ang init. Kaya tatago ako doon sa may nangka. Doon ako nagtatago dyan. Medyo malilim. Pag dito, kawawa ako guys. Tayo. Yan. Lagay ko yan ha guys. Dito ako. Yan. Yan. Bayad ma'am? Senior. Senior na eh? Senior. Ay, senior lagi. Salamat mga ma'am. No, it's very cold. No init, it's cold. No hot, it's cold. Oh, say guys. Yeah, kita nyo naman guys, no? Ang init, no? Kaya Pasang balikan to. sige ma'am. Ayun guys, ang daming tao guys. Grabe. Wait lang guys, ang init. Wait lang. Oh, tingnan nyo guys ulit. Oh. Kung gaano kadami yung tao sa loob guys. Punong-puno yan guys, hanggang doon. Kasi nga Judith na guys, Judith na sa mga electric bill. So yun lang guys, no. Ito tayo sa pwesto ko basta may mga amano. Diba? Yan guys. Teacher ko dati guys, so elementary, grade 2. Pagkaika na guys. Bayad ka, mother? Saan na? Sila ka bukbil? Senior? Nara. Pero number sa Christmas mo. Wala pa din kay Christmas. Isuot siya. Bumili ka doon. Ay, napili mo doon. Mama. Wala kayo number? Okay. So guys, yun lang guys. Ang init guys. See? Grabe mapasilong ta diri guys. Di matabang guys. Ayun ko guys. I will sit down guys. Libot guys. Yan Yan. Sobrang init ka. Pero ubos na yung dito nagpila guys. Loko. Wala na. Nasa loob na lahat sila. Ganyan ang umaga. Puno-puno yan guys. Ayun. So ayun. So
Yun lang muna guys for today's video guys. So thank you guys, hope you're watching and subscribe my YouTube channel Palamboy Palian Vlog. Bye bye, God bless. Ako, ma'am.